get lost in you. Sa unang panahon, kung asa ang river, na dito ang civilization. Kung asa ang river, na dito ang kinabuhi. Gani, sa Garden of Eden, na upat ka book rivers dito. Sa Bible, gisimbolize si Holy Spirit og river. Sa John chapter 7, ingos Jesus, kung mutuo mo nako, out of your belly comes rivers of living water. Magsugod ang kinabuhi sa diyang puy-an ka sa balang espiritu. So karong July 27, dito sa Fundamental Church of God sa Tanhay City, alas 7 sa gabi, magkita ta, kuyog ang International Christian Assembly nga gikan sa Bangkok, Thailand para sa worship night. Dungan tagdayig, dungan tagsimba, dungan tagpaanod sa dakong suba sa balang espiritu. Siya. Take me to the river, I will swim. I wanna get lost in you.